Hello guys. Sugda na ako kung paniud to guys karong adlaw guys. Yung paniud to na ron guys. Muna yung paniud to karon guys. Muna akong gi panitan gani ha. Gani ha. Pagkaon din taon ng pinobre guys. Tungod lagi kay pobre ra man lang itaon ko. Muna akong gi planuhan nga paniud to ron akong ting paniud to. O karipod guys, mura gyang sabaw guys ya. Sabaw sa gabi, puso sa saging. Masulaman ni guys. Salamat ko guys sa Ginoo guys nga nakakita ko din ni guys sa mga tanom guys. Ano nakita na ako nga kuan pagkaon nga pinobre. Ug salamat Ginoo nga imo kong itanyan sa hining mga pagkaon karong adlaw. Ngaon tanin so guys. Sa mga manood sa kong video, ini-upload na din ng bata nga. Yan so kong i-viral na yung video. Para nga tanong ko kamayng masweldo sa YouTube na channel. Na guys, ako lang sulat sa pagkaon na ako guys. Gabi ako naman guys. Mga kan sulod puso saging. Ako lagi kita guys kay araraman taong gamayan. Napaki pa school ag college. Mga guys nga. Ang bok gusto nga. Kama nang ipa school nga. Maka kabahog indot. Mahog ako kay cellphone malag Ginoo. Tabang ra Ginoo na guys. Ug kamo pong mga followers na mo tabang pulo na ho. Yan yung ipa-viral ang video. Tanang tao sa tibok kalibutan mo follow na ho. Akong YouTube channel. Ito na akong i-follow, subscribe.